Naunsa naman pud ning motora ning bag-o man karburador ani mo awas man gasolina. Wala nimo ni basig gisuksukan nimo nig mga kuan ron. Wala pa, oy. Ha? Wala. Basig imo na pud ning gikuri-kuri mo awas na pud oh. Wala, oy. Sa kay problema ani bag-o ra man kuno. Unsa ni pa, oh? Pilit nimo pa. Sticker na di magsig pangutana ba kay gisapot ko. Sticker. Ano man gikaon? Kindi. Oh, Sige. ikaw puli pa, oh. Kaon anang magdaot na imong ngipon sa ano pud kanyang mama nimo. Unsa ni ba paandar pa? Iandara daw pa. Dani no kinsay nagputol aning Ana pa, Wala ni. unsa na pa, oh? USB na niya. USB? Kuan na. Wala ba pa no? Di unsa ni na pa? Sumpay nako kay kinsay nagputol ani ba. Gilaptan jud nig bata klaro kayo. Na wa ko hoy labot ana pa ha. Balo jud ko bata jud naghilabot ani. Unsa ka pa no? Diya lang sa kaha bantay ang motor kay magkuha kog tools. Sige pa. Ha? Oo. Bantay kag laptan nimo na. Magkuha kog tools ha. Sige pa, ako labantay ni pa. Nilakaw ang papa ni Ronron. Masuroy dahil ko ni Ronron di ay. Ron, unsay lingaw ni mo Ron? Wala oy, nabantay lang ko motor papa kay babantay ko niya. Asa dahil si papa ni mo? Asa di ay? Lakaw man kay nagkuha siya og tools. Kay Eh, natagak, natagak, Tagak natagak. gani, Eh, no? hugaw naman na Ron. Ayaw, sayang ko ni, Eh, sayang ayaw. Ha? Imo nang kaunon. Eh, damak di ay ka. Dili ko damak oy. Damak ka oy, nikaon kag hugaw. Lapuha sa inyong motor oy. Lagwapo gani no. Unsa ni nga motor? Na, ambot lang kay si papa ra man ang kabalo ni unsa ni motora ni. Tuta sa inyong motor ron oy. Mahal ang inyong palit ani. Mahal oy. Mahal. Eh, kuyaw ani diri do. Unsa po ni naa diri ron? Ambot ana unsaon na nila. Eh, nakakita man ko sa Facebook, dili man daw moandar ang motor kong naan eh. Dili mo andar. Oo. Dili man. Turoy? Oo. Tinuod man kay nakakita man ko gabi eh. Sa Facebook man to, dili daw moandar ang motor, tumbot nga daw ing ani oh. Na. Na. Oo. Sige daw. Kuao na lang tani. O sige. Sige. Ayaw nagsaba ni Papa nimo. Oh. Ako ana niya. Oy, mo na na. Ako ana ni. Na, unsaon man niyo na wala naman na. Unsaon pa ni padagan? Na, kusog man na siya mo andar kay hugaw man ni niya, dili man mag-andar ang motor kong naan eh. Kusog na mo dagan kay wala naman eh. Aw, ingnon lang nako si papa nga dili moandar og naa to, Oh, no? na, ako ana ni no. Oy, mo ana. Ayaw lang saba papa nimo no. Nya unsaon man nimo na? Ako alang ni dula anak ko dito sa balay. Ah, sige. Unsaon man nimo na pagdula? Himuon man kuning pito na. Pito, tingog day na pito. Oh, pip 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 pip. Butangan lang ba di og kuan anao man yo. Katong kuan, pip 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 pip. Ah, Ato na ko ha, salamat. Salamat. Ato na ko ron. Sige. Ala, wa na'y pito ang motor ni Papa. Unsaon ka ni pag-andar? Patay ko Papa ni bag makit-an ni niya. Ay, mubalik na lang ko kay wao na ko tong siga-siga sa iyang teleskopik ug katong kuan taklob sa tangke mubalik na ko. Nagunsa ka ron? Nibalik lagi ka. Kay kuan oy, kanang nalimtan ako. Kuaon day ko ning siga-siga o kay bati man ang motor sa imong papa kung naan eh. Sure, oy. Oo. Mugwapo kuwaon di ay. Oo, mugwapo man ni siya kung wala na ni. Oo, na pagbutangan na gasolina dili na mahago mag-abri-abri ani. Diretso na ang gasolina diya. Ah, ingnon nako si Papa di ay, pwede na siya mahago. Oh, lalo na kunig balay kay ako aman ning dulaan dito. Nya, unsaon man nimo na? Ah, himuon man kuning manubila. Manubila? Oo, manubila. Nya, kanang isa? Himuon man kuning kuan diri sa signal light sa agtang. Ah. Oo, na. Sige, ingnon lang nako si Papa no. Ingnan si Papa nimo nga mas nindot ang iyang motor kung wala na ni kuan ug wala na pod ni dire. Ah, sige. Ato sa koron ha. Sige. Ron, Papa, wala man ditong tools. Uy, unsa man wala. Balhin na lang tani. Uy. Asa man kuan? Ambing kuan ani? Asa nimo gibutang ang kuan ani? Ang honsoy ani? Na, gikuha ni Gilbert. Ana siya, di ta mo andar ang motor ug wala tong kuan, pito-pito. Gikuha ni Gibart? Oh, ana man siya. Antay lang gid ang bataa. Asa man tong kuan dinay? Na, kuha pong Gilbert, bati daw ang motor ug naato. Sa naman ning bataa ni? Asa kay na lang balay? Nara dito sa ubos oh. Antay lang gid na. Na. Asa namang taklob sa tangke ani? Gikuha po daw niya, ana siya, dili na daw ka mahago og tubil ato ug naato. Mo tong kuha na lang niya. Pero daw ka mahago. Bantay lang ng bataa ba. Gara na gid na. Asa ka pa? Tuon ako sila ha. Pa.